Miss Lucina Ngoho, ako na mga best friend sila. Si Mrs. Oliva Tabor, niya mo mga principal and supervisor na sila si Ma'am Alicia Ordonia, mga buutan kay na sila mga administrators. So kung nagtanaw sila ma'am diha or ilang mga anak, hi ninyo. So sure kung makatanaw mo gina sila kay ingnon man na sila mga anak. Daghang kay kung mga pupils din na panindot tayo raning tanan og set up sa life paldo most of the time og peaceful nga way kanang kiba mo shut up og lamian mo cook ako'y provide and protect para taas kag buhok. Real talk. May gabi sa tanan no, nanapunta sa Upungan ng Podcast, and this is the episode 32 of Sagol na May Talks Youth Companions. So I am here with a very special guest. This is one of the OG teachers. Please welcome Emeteria Mimi Abrea. Yay! Hi La. hello. Kumusta man ka? Okay ra do. Kira. So thank you kay La kay nimong gihatagan og opportunity to interview you karon kay sugod pa sa Upungan ng Podcast. Ganahan na gid ko ma-interview ka diri no. Kay I think na kay daghang stories nga ma-share, and naapoy mga nang comment sa una sa mga previous episode nga nangita nimo. So karon na gid ka naabot na gid. Retirement is kuan ra kanang all goods ra. I'm already 87 years old. So it's been a while gid no nga naka-retire ka. Akong una din mo pangutana la is pila ka years in total nag-teach sa una? I've been teaching for 38 years. 38 years. So grabe ang mga first batch sa imong na tudluan kay nakabot pa siguro lang mga anak nimo no? Nakaabot. Ilang mga anak ang nakaabot pa yun ako. I've been teaching for 38 years. And sa imong 38 years nga pag-teach la kay, unsa man imong mga best experiences or imong mga memories? Malipayon kay ko nga nagtudlo sa akong mga pupils nga naay mga buutan, naa sa mga pupils nga badlungon usahay. Pero imo lang yun na silang sabton kay magiging mga bata na mga badlungon na mga buutan. Imo sabton lang nato sila. Ug unsay ilang behavior. Magining tao kalain-lain man. Dili man ta makaingon nga tanang tao perfecto because God is the only being who is perfect. So ang atong mga bata usahay na ay mga badlungon na ay mga buotan. Na kay mga mahinumduman lang nga mga estudyante. I think makahinumdum jud ka mainly sa mga anak kay na estudyante pa man sad sila nimo. Na po akong anak ang kanang siyam pulos na under nako. Na under na nako sila tanan. Walay badlungon nila. Kaluoy sa Dios ang akong mga anak, wala ko'y badlungon. Kaluoy sa Dios. Wala sila magpabadlong na ako yung taon. Sa akong una-una, mga buutan ra gyud sila. Nakasabot ra sila sa among pagkabutang. Or kay napo man sila kabuo. Kanang naka-experience gyud sila og mga kalisdanan. Makamao sila nga mo adjust pod. Dili sad sila magpabadlong. Nagbinuutan sad sila sa ilang pagkaanak. Ug hangtod karon kaluoy sa Dios mga buutan sad sila. I think pod sakto pod nimo sila pagpadako no kay magsugod man ang teaching sa balay before sa school. I think that's a very good example kay I've seen people nga ilang ibasol ang batasan silang anak sa mga teacher, which is secondary na ba yan ang balay ang eskwelahan. Ang una gid ba ang motudlo sa bata is ang home, di ba la? Ang mga first teacher sa mga bata mao na ang mga ginikanan. Kita gid mo ay una nga makatunan nila. They learn through their experience at home. Unsay gitudlo, unsay nakita nila sa ilang ginikanan. Mausa na sila ilang mga tao ba, mausa na ilang behavior. Maayo ang pagkatudlo sa ginikanan, maayo sad ang resulta nila. Nindot sila mada sa society ba? Maayo kayo mga bata po basta buutan ang mga ginikanan. Makita man sa mga bata nga kung buutan ilang ginikanan, buutan sad sila. Pero usahay lagi na usahay nga maligaw nga mga bata. Pero sabton lagi nato nga. As a job sa parents nga mo guide ra man gid no. Samot na mo dako na. Gyud kayo sila nga mo guide sa mga bata. So ikaw po as a teacher,
imo ginana ang tarungon pagda ang mga bata. O imong tudluan sila maayong mga pamatasan sa honesty, kindness, kuan gid nila love of God. Primero love of God yun may imong tudlo nila. Doon na sila fear of God. Imo gid silang tudluan o maayong mga pamatasan nga modagko sila nga maayo silang mga anak, maayo silang citizens of our community, citizens of our country, good citizens of our country. And nindot na siya nga na-mention na ni mula kay nakinomdom ko sa una, usa sa nas-mention ni Papa namo nga bata pa miya to grade school pa ko. Ang iyang gi-mention is ang iya ko nung murag point sa pagpadako namo is mahimo ming naigamit sa katilingban ni tiguwang namo. Like dili mi murag samok bitaw sa society. Oh. Dapat nakatabang gid mi sa society. Mao na yang build po namo sa una. So it's good nga ni. Kaya ako man siyang anak. Hmm. Magipadako nako sila og tarong. Naka-experience silang mga kalisod sa kinabuhi. Dili man gyud kaayo maayo ang among pagkabutang tuod kay na po malagi sila. Pero bisan tuod og pobre mi napadako nako sila nga buotan nga mga pagkabata. Hangtod karon mga buotan gihapon sila. I think napog kay mga nadala nga mga friendship dito la sa imong pila ka years nga pag-teach. So, basin na kay ganahan i-regards diha sa atong mga nananaw. Kinsa man nimo mga friends dito sa una? Daghan kay kong mga friends, mga teachers. Daghan kay ko sila si Miss Lucina Ngoho, ako na mga best friends sila. Si Mrs. Oliva Tabod, niya among mga principal and supervisor na sila si Ma'am Alicia Ordunia, mga buutan kay na sila mga administrators. So kung nagtanaw sila ma'am diha or ilang mga anak, hi ninyo. So sure ko makatanaw mo gina sila kay ingnon man na sila mga anak. Daghan kay kog mga pupils din nga mga anak sa mga maestra. Daghan akong mga pupils kay maestra man ko sa grade 3, fast learners. Pulos mga bright ang mga bata nga akong gihandle. So daghan kayong mga kabataan nga under na ako. Mga professional na kay, mga professional na ro. Nanay mga doctors, parehan nila ni Dr. Gian Darnel Sumalino. Ako ng pupil na si Dr. Gian Sumalino. Daghan akong mga pupils nga mga nurses, mga engineers, mga daghan ng mga professionals. Ang umban to na sa Amerika, to na dito sa UK, United Kingdom. Daghan na to na sa Europe ang uban. Kadaghanan to sa Amerika, mga professional. May nang pagkabutang. So nalipay ko nga akong mga pupil nahimo ng mga dagko na sila og mga responsibilidad dito sa laing nasod. Lipay kay ko ana nga nagbinuotan sila. Successful na sila karon. You mentioned lang grade 3 FL ka nag-teach no? Nga dugay. And may naman duman ako kay si Ma'am Tabod grade 1, grade 2 si Ma'am Ngoho, ikaw Ako grade 3. 3. So nagsunod mo tulo og room pero kamo sa da mga suod kayo? Grade 4 si Ma'am Dalila Sumalino. Grade 5 sila si Ma'am Sara Igoy, kabot ako. Grade 6 si Ma'am Antonieta Valle. Mga buutan po kayo mga maestra. Una nga ang among mga produkto, mga bata, mga buutan kayo po sila. Daghan kayo na professional. Mga buutan kayo. Kanya lipay kayo nga mga maestra nga. Daghan kayo po mga nahimong leaders sa among mga professionals. Mga leaders na karon. Leader sa society po sila karon. Sa society karon. Unsa man nimong message sa mga nag-teach pa karon? Ako lang ikatambag nila nga. Ila lang yung ayuhon og tudlo ang mga bata. Ilang atagan og gayon nga love of God, respect other people, labi na sa ilang mga ginikanan, ilang mga mama o papa, ilag yung mahalon kay sila man maoy tungod nila nahimo silang tao ining kalibutan. Ang ubang mga maestra kinahanglan nga ila pong tudluan ang mga bata og maayong pamatasan. Values po no? Values, tanang values, honesty, kindness, basta ang kinakuanan ana love of God.
imo silang pasabton kinahanglan nga magbinuotan aning kalibutan kay kitang tanan. Our final destiny is to go back to God. So we have to be good. We have to be good to other people, respect, is most especially to our parents. Kay sila man mo ay nagtudlo na to, sila mo ay sinugdanan sa atong kinabuhi. Sila mo ay nagpadako na to. So, gimahal pa nila og maayo. They must also be good to their parents. Speaking po na lalaki, na ako'y nabasahan na to sa libro sa una. I don't know, kalimot na ko kung sa to nga libro nga. Ingon siya nga, ang parents ko no is the first stage nga ma-feel na to ang love ni God. Kay si God ko no both disciplinarian and mo love gid siya. So igbutan na to sa family, isang papa mo imo disiplina, while ang mama pud mo imo hatag gid og love. So mo na both si God iyang gi-designate sa husband ug sa wife, mo na perfect siya nga combo. Yeah. Ara ni mo ma-feel. Kinahanglan gyud nga aron mabuutan ang mga anak, kinahanglan nga ang ginikanan mao'y model. Buutan sad sila. Yeah. Aron makopya sa mga bata ang ilang mga maayong values. Good example sila no. Good example mga kabataan nila. Napakay puno la or nakay message sa mga mananaw na to. Nagtanaw man na sila diya na ditong kamera duha. Sa akong mga kauban nga mga maestra kaniadto, kumusta na ninyo? Gimingaw na ko, I miss you so much. Love gihapon mo na ako. Nya sa akong mga pupils, daghang salamat nga kasagaran ninyo nagbinuotan. You are successful in your career, good leaders. Malipayon ko nga successful mo sa inyong panginabuhi. Nice. So that's my lola, our grandma, our OG dire. Yeah, that's our lola. We're proud ni lola. So thank you kay la. And regards po mi sa mga taga Bohol, sa Leyte. Asa tayo nyo sa Leyte lang? San Francisco? San Francisco. Yeah, San Francisco. Dili ka itong San Francisco sa US ha? Kaya nakita. San Francisco, Southern Leyte na nga. Yeah, Southern Leyte, San Francisco. Dito si Lola. And sa kami po sa lolo na mga side, sa Bohol, Duero. Hello ninyo diya sa mananaw. Thank you for supporting Upungan ng podcast. And I hope inyo pong i-greet si Lola kung sa inyong ganahan. Pwede ra mo comment sa comment section, okay? Nice. Di ba? Wapa kay Lola mo ko. Ano Bob? Watch this, here we go. Init ako nga mapinas man no Australia. Ing ana jud ang life basta ikaw usa ka playa. Ilado bisag asa mula pag kay dili adbot. Mamitas na lang ang haters kay di ko nila kapot. Sigig pataga di tagdod ang NPC. Labi nagwalay masturya that would interest me. Akong life ilang pulutan kay interesting. My exes describe me a lot amazing. Sa ilang mga tapok ako ilang storyaan. Ing ana jud ang life sa usa ka hisuraan. Bisag sa akong paglakaw dili tintang akong auto. Plus windows down para kita sila sa gwapo.